Gipagula na ang preventive suspension order batok ang Davao del Norte Governor Edwin Hubahib apan ang pagpagula nahimong tensyonado. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana nga manukad sa Tagum City. Kent? Sara, gikandaduhan o gibabagan sa mga taga-suporta ni Governor Edwin Hubahib ang entrance sa Kapitolyo sa Tagum City. Agig pagsupak sa preventive suspension order nga gi-issue batok kaniya. Anda mo suporta kay Go. Tensyonado ang sitwasyon sa gawas sa Davao del Norte Provincial Capital kaganihang buntag. Ubay-ubay ka mga individual gikan sa mga public official o presidente ang nagpakita sa ilang suporta kang Governor Edwin Hubahib. Gani, sa gawas sa Kapitolyo, nakapaskil ang mga karatula nga nagasuporta sa gobernador. Makita usab ang mga nakakandado nga entrance ug exit point sa Kapitolyo ug ang mga dagkong truck nagababag sa mga sakyanan nga makasulod. Kagabi, may pagawas og video message si Hubahib kung asa na ngayo kini og suporta sa katawhan kabahin sa ipagula nga preventive suspension order gikan sa Office of the President batok kaniya. Kaganihang buntag diyang iserve na sa DILG ang preventive suspension order batok sa gobernador. Pakyas nga makasulod ang ahensya aron ihatag ang kopya sa preventive suspension order. Busa, gipaskil na lang ang maong order sa gawas kung asa mismong si DILG Regional Director Abdullah Matalam ang nagpaskil kung asa gisugat kini og singgit sa pagsupak gikan sa mga taga-suporta ni Governor Hubahib. Sa maong preventive suspension order, nakabutang ang gipasaka ang reklamo ni Board Member Orly Amit kang Governor Hubahib kalabot sa grave abuse of authority and oppression niadtong November 2022. Sumala pa, human sa preliminary investigation sa Office of the President at doon matod pa sila'y nakit ang mga ligon nga ebidensya nga nagapamatuod sa reklamo. Tungod matod pa sa dakong kalapasan ni ini, ipailawom sa 60-day preventive suspension order ang gobernador. Kini aron malikayan ang iyang posibleng nga impluwensya sa mga witnesses, maprotektahan ang safety ug integrity sa mga dokumento ug uban pa nga mga ebidensya. Apan matod kang Governor Hubahib, dili gyud ko munaog sa akong pwesto. Wala ko nila gihatagan sa akong katungod nga ako ning maatubang ang maong issues o complaint. Busa, di ko mohawa sa akong posisyon o ako ning i-fight sa ato ang judiciary. I-fight na ko ang hustisya aning gipababa nga suspension order. matod niya, harassment ug power tripping ang gibuhat kaniya. Kining maong preventive suspension order ay naani dakong halo sa politika dinhi sa probinsya sa Davao del Norte. Ay sayod ko, ang tanan nga nagpaluyo ani, ang tanan nga nagmugna ani, gusto nga mulingkod na sa pwesto, dili makapaabot sa eleksyon, o nagsalig nga anaa ang ilang mga amo nga niprotekta nila. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin ni Board Member Orly Amit. Ablisab ang programa alang sa iyang kabahin. Samtang kaganihang buntag, gi-appoint na si Vice Governor Oyo Uy, isip OIC Governor sa probinsya, sulod sa 60 days. Sara, nakatakdaw sab nga mo-file og temporary restraining order sa Supreme Court si Governor Edwin Hubahib. Sa kasamtangan, magpabilin ramatod pa kini sa iyang opisina. Samtang Sara, karong hapon lang mipagawas og statement si DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. Gibutyag niining gawas sa alleged misuse of authority, aduna say alleged utilization of public funds or government funds alang sa personal nga interes sa usa ka pribadong kumpanya. Samtang gidaig usab sa DILG ang professionalism sa ilang mga officers sa pagpatuman sa balaod kaganihang buntag. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana.